Okay, may adlaw sa tanan. Kani ang usar ni ka video siguro para sa division of fractions. Kay pare-pareha raman sila sa multiplication. Sa tinud lang para nako dili pwede mag-divide og fractions. Ako ala ni ha kay anay tabo magod wala gid ta nag-divide. Ang buhaton day nato kay mag-multiply. Masabtan na nato ron ni katutag. So, mani atong ansira na upat ka buok. Magsugod ta sa 1/2 divided by 1/4. So, una i-change nato kuno into all fractions. Kung kita mo sa kong video sa multiplication of fractions, makasabot mo sa nang change to all fractions. Kay dili ta maka-multiply og dili siya all fraction. Hindi sa taka-divide kung dili all fraction. Sige, so since fraction naman yan duha, lat ang taani. Wala ta. Dito na ta second step. Ningon diri, the reciprocal of the divisor. So, ang divisor ani kay kaning 1/4. Kanang nag-una sa una nga fraction, yung divide, and ikaduhang fraction, dili ni siya i-reciprocal. Kanirang divisor. Kani kay dividend man eh. So, kopyahan rin nato 1/2. Then, ang reciprocal sa 1/4, kay saan ra kayo? Ang numerator o denominator ibaylo ra. So, may mo na siyang 4/1. Dayon, mahimo na siyang multiplication. Ang sign. Okay? So, ilisan siya times. Muna kung gingon na, di kita mag-divide. So, gumandig bali ani, or human og reciprocal ani, ang divide, mahimong times. Dayon, maglowest term ta. Diba, magparis ta, usa ka number nga nas babaw, iparis sa ubos. Ang ato iparis ani kay 2 ug ang 4. Kung kita mo sa multiplication part 1 o part 2, makasabot mo nga naging ani ko. So, narangad to ha. So, ma-divide ni og 2, ang 2 bahinon sa 2 ka tawo tag piso, ang 4 bahinon sa 2 ka tawo tag 2. So sa cancellation na ron, ako rang ikopya na si 2 makancel ug si 4 makancel, kanang sud ana makancel. Then si 2 mahimong 1, dayon si 4 mahimong 2. Okay? Dayon manatag cancel, mag-multiply na ta. Pareha ra gini sa multiplication process. So 1 times 2 is 2. Then 1 times 1 is 1. Then improper man siya. So memory siya 2 divided by 1 equals 2. Okay. I hope nakapas. Sige, adto ta si kaduha. So ato sang himong all fractions kay na may whole number, na mga whole number. So para mahimo na siyang fraction, so ato siyang himong improper. So tahan ako times o plus para makasabot mo 2 times 1 is 2 plus 1 3. Kopyahan rin ng denominator nga 2 divided by, wapa ko nag-change sa wapa man ko nagbali. Okay, so 4 times 1 is 4 plus 2 is 6/4. Numdumi, divide pa na kaya pa ko nagbali, gi-change ra na ako into all fraction. Then ako nang i-reciprocal lang kani. So, kopyahan rin ng 3/2. Then, ang reciprocal sa 6/4 may 4/6. Then, mahimo siyang multiply or multiplication ng sign. Dayon, mag-cancel ko. Si 3 ug si 6 akong iparis. 3 ug 6. Ma-divide na og 3. Ang 3 is bahinon sa 3 ka tawo tag piso. Ang size bahinon sa 3 ka tawo tag 2. Dayon, si 2 ug si 4 pod. Mabahin og 2. So, mahimo ni 1, mahimo ni 2. So, inigsuwat na ko na dire times, ako rin yung gikopya ang kani. Cancellation ko, si 3 ug si 6 makancel, di ba? Si 3 mahimo 1, si 6 mahimo 2. Si 2 ug si 4 makancel, si 2 mahimo 1, si 4 mahimo 2. Pero wapa ko nahuman. Kani, 2 ug 2 makancel, di ba? 2 ma-divide og 2, mahimo 1 ug 1. So, mahimo ning 1 ug mahimo ning 1. Dayon 1 times 1 is 1. 1 times 1 is 1.
And 1 divided by 1 kay di man wa may gamay, way dako pareharam sila, improper gyapon na. So equals 1. Okay. Kapas, ari na ta sa sunod. Whole number divided by a fraction. 5 divided by 1/5. So himo na tong all fraction, si 5 mahimong 5 over 1. Kinumdum mo sa ato ang part 3 sa multiplication, ang whole number butang ra nag over 1, so boss fraction na siya. Then divided by 1/5. Hinumdumi, wa pa ko nag reciprocal mo, divide pa siya. Igabot diri, so kopyahon rin akong nag-una, kaya di man ni reciprocal. Kani may reciprocal, may mo siyang 5 over 1. Diba? Nag-reciprocal ta. Dayon, mailisan na ni, imbis divide, mahimo ng times. Wala man tayo malowest term, so, di tayo magagi diri. Wa tayo makancel, kaya puro man na nas babaw, so di na pwede i-cancel ha. Kinana ang pare sa ubos. Okay? So, dito ta diri, so 5 times 5, dito ta diri, 25. Then 1 times 1 is 1. And 25 divided by 1 is 25. Okay. Padayon ta, balag 6 minutes na niyo, mahuman siguro ta mga 7 or 8 minutes. Mixed fraction divided by whole number. So, ato ning himong improper, 3 times 1 is 3 plus 1, 4 over 3 divided by 4 kanibutang ra nag 1. So all fractions na sila, hinumdumi divide pa na, wa pa man ta nag-reciprocal. So kopyahon ni nato ang 4 over 3, then i-reciprocal ni nga ring side 1/4 nya mahimong times. Dayon si 4 og si 4 kani atong gipares ang sa baba ang sa ubos, ma-divide na duha og 2. May maning 2, may mong 2. Pero kanang 2 ma-divide pa nag 2, may ning 1, may ning 1. So pag abot diri 4 over 3 times 1/4, makancel ni si 4 ug si 4, mahimo ng 1 ug 1. Dayon 1 times 1 is 1. Dayon 3 times 1 is 3. Since proper naman ni siya, ang answer is 1 over 3. Kung may pangutana, i-comment lang sa ubos. Salamat!